Maayong adlaw mga kastorya. Nakalaag na ba mo dinhi sa matahom nga Gigantes Group of Islands sa Carles, Iloilo? Kini nga mga isla na ilhan tungod sa iyang limpyo nga baybayon. Klaro kaayong tubig ug nindot nga mga talan-awon. Ato ning susihon ang Tangke Lagoon, ang matahom nga Kabugaw Gamay, ang malinaw na Bantigi Island ug ang gwapa nga Antonia Island. Ubanay ko ninyo ug ato kining laagon. Ta! Ang among biyahe nagsugod sa paglupad padulong sa Iloilo City. Dayon, nisakay kami og van padulong sa baybayon sa lungsod sa Carles. Ano pong mapupuntahan natin dito, sir? Ang mapupuntahang islands dito, sir, is we have the Gigantes, Sicogon Island. But the most visited islands are Gigantes. We have the Pulupandan Island, or we call Watras. We have the Tangke Lagoon. We have the Kabugaw, or the Selfie Island. The Sandbar, or the Lunch Place. The Antonia, and the Tinagong Baybay. Welcome to Tangke Salt Lagoon. Ang atong unang stop mao ang iladong Tangke Saltwater Lagoon. Usa ka tinagong nga bahandi nga gilibutan sa taas nga mga bangin. Ang natural nga pool, perpekto kaayo para sa usa ka bugnaw nga ligo. Para sa mga adventurous, aduna pay lugar para sa cliff jumping. Ang malinawon, klaro nga tubig, naghimo nini nga usa ka matahom ug kalmado nga dapit para mag-relax ug malingaw sa kinaiyahan. Sunod nato giadtuan ang Kabugaw Gamay Island, usa sa pinakailadong lugar sa rehiyon. Ang iyang unique nga porma ug matahom nga rock formations naghimo og picturesque setting. Welcome to Kabugaw Gamay Island, the most visited island in Gigantes Group of Island. Ang isla perpekto pod sa beach activities, sunbathing ug pagguha og Instagram-worthy shots. Pwede pud ka mosulay og saka sa bato nga viewpoint para sa usa ka incredible nga panoramic view sa isla ug sa palibot nga tubig. Ang atong ikatulong destinasyon mao ang malinawon nga Bantigi Island. Kilala kini tungod sa taas nga stretch sa puti nga baybayon. Kini nga lugar perpekto para sa usa ka malinawon nga adlaw sa dagat. Ang isla nag-offer og excellent snorkeling opportunities tungod sa iyang vibrant marine life. Bisan mag-explore ka sa ilalim sa tubig o maglingkod lang sa baybayon, ang Bantigi Island usa ka malinawon nga paraiso. Sa katapusan, moabot kita sa Antonia Island. Kini nga isla perpekto para sa adventure o relaxation o magpahulay lang sa humok nga baybayon. Ang Antonia Island aduna usay mga maayo nga lugar para sa camping kung gusto nimo mag-overnight stay ubos sa mga bituon. Kini ang perpekto nga paagi sa paghuman sa atong island hopping adventure. Any message po, sir, sa viewers natin? If you want to relax, have fun, and be one of the nature, feel the serenity of the place. Come to Carles, visit Carles, and feel Carles. Because Carles, timbuok Carles. Ang atong adventure sa Carles Island dili malimtan, gikan sa kalinaw sa Tangke Lagoon hangtod sa vibrant nga baybayon sa Antonia Island. Salamat sa pag-uban mga kastorya. Kung nalingaw ka ni ining video, palihog ihatag ang thumbs up, magbilin og comment, ug ayaw kalimti pag-subscribe para sa dugan pang mga travel adventures. Hangtod sa sunod, ibanay pa ko ninyo. Ta! Salamat!